Dugang kaso ang atubangon sa mga sakyanang maglanihay, mga babay giingong migamit og fake nga pangalan. Talisay City Police nang andam na usab sa pag-siaw sa mga kawatan tungod sa Bermans na. Ang report ni Fimarid Dumabok. Gitugaan ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga human na pagya ang modus ni Walter de la Vega ug Ana Alvar. Dugang pang mga krimen ang naglambigit sa duha. Ilang gisusi karon ang gingong paggamit ni Ana Alvar og peke nga pangan. Apan gingon nga sa tinuod pag umangkon kini ni de la Vega. Gilambigit usab siya sa illegal recruitment. Right now, we are receiving information about previous actions nila na they also have a lot of victims, mga iyang mga sala sa una. So we are looking into this, and if proven, we are going to file another charges, perhaps for using fictitious name. Nangandam na usab ang kapulisan ning pagsuod sa Bermans nga sagad ting siaw sa mga kawatan. Subsob silang nakigalayon sa mga business establishment o ang pagpahigayon og mga bank hopping. Mas gingos kadusab nila ang police visibility alang sa anti-criminality campaign ug sa health protocol. We are warning those who are planning to conduct their criminal actions here in Talisay. You have already witnessed, we have arrested a lot of kanang mga robbery suspects because of our Uplan Magneto and the establishment of the discipline zones. Uban ni Jun Solon, ako si Fimarid Dumabok. Balitang Bisdak.